Ayo. Ayo. Buang nga, oy. Di ko mahimutang tong dalaga kung nakitaan ba nga puti kayo pa ah. Ito na ko tong batanon nga nag-agak na ko nga mamsita ko siyang balay. Mayo ani nga mag-ilis po tagamay para di ta ma-behind sa mga batanon. Sige, mag-ilis na ko. Uy. Pugi pa maghihapon din ng tunaan. Wow, may kupas-kupas yung dagwa ng tunaan. Sana ako ni baligya niya ako kasing-kasing atong babae nga puti kay pa ah. Adto na ko kay naghinam-hinam na kung makakita kong dalagaha ba? Dong! Ako'y tuyo si Muha. Uy! Tay! Pwede ko magpakuyog ni matong dalaga nga ti kay paano kay mamsita ko sa pagisayahan dong. Ibog kay ko atong binaadong. Oo ba tay? Yawa gini mo tay. Watay tinunood yun na ng imuha tay. Sabi mo na ako kasi aur tong imuhang kuyog-kuyog ato. Matay mo tirada gini ka tay. Matay dong. Di ko katulog dong kung di na ako makita tong dalagahan dong. Kuyugir ako mamsita silang balay dong. Ay kanar day tay. Wala problema tay. Kuyugan tika para sa imuhang kalipay. Para sa imuhang kalipay. Sana Ibagin ako ni mo tay. A few moments later. Mauna niya ang ilang balay tay. Karon tay kinaan na magita dire. Ikaw ni bahala dire tay. Birada giga tay. salamat kayo dong nga nakaabot ko silang balay dong. Ay, wala problema. Yan, ato sa to. Sige dong. Ikaw ni bahala diha ha. Ayo. Ayo. Wow naman. Wow. Saya ko. Main hapon diha, day. Pwede ba makadayon si Umbalay? Dayon sa tay, lingko sa daring bangko tay. Unsay tuyo nimo nako tay? Aniya lagi ko day kay kani akong kasing-kasing. Pwede ba ibaligya da si Muha? Mahalin ba kani kung akong ibaligya si Muha? Hala, gipersyuhan na ba ko ni Tatay Pablo og 150? Then ug makaapas ka na og 200, imo na jud ni akong kasing-kasing tay. 150? Kung napasok ka na og 300 day, pwede ba nga maako na yung kasing-kasing? Okay tay, imo na ni akong kasing-kasing tay. What's up mga idol? Daghan kayong salamat sa iyong padayon na pagsuporta sa aming mga video mga idol. Salamat kayo mga idol.